Patay ang NBA legend nga si Kobe Bryant, lakip ang 13 anyos nga anak niini. Human mahagsa ang gisakyan niining helicopter sa Calabasas, California sa Amerika kagay na buntag oras sa Pilipinas. Ane report. Patay si NBA basketball star Kobe Bryant. Human makrash ang gisakyang helicopter. Kauban sa NBA star ang iyang 13 anyos nga anak nga babaeng si Gianna ug pito pa. Lakip ang piloto sa helicopter. Sa edad nga 41, natao si Kobe Bryant niadtong August 23, 1978 sa Pennsylvania, USA. Siya mo'y naong sa NBA franchise Lakers sulod sa 20 ka tuig una siya miretiro niadtong 2016. Usa sa mga nalusno sa maong hitabo ang diehard fan sa Black Mamba nga si Hernani Pacana. Bata pa lang kuno, ginasubaybayan na niini ang karir sa iyang idolo, lakip na mga sapatos niini nga ginasuot. Grabe ang iyang na dedication kasi syempre coming from high school to the NBA, so a kid from na dili kayo ilado kaayo nikalit og dula sa mga big boys nga nikalit og zoom gani na gikan sa high school mo nang grabe ang ang dedication niya sa dula. Nakaluha usab si Coach Ram Matampule diyang nabalitaan ang hitabo. Sa iyang collegiate stint kaniadto sa kauluhan, inspirasyon kuno niya ang NBA legend. Since bata pa man gud mo nagid idol na nako siya. Siya murag inspirasyon ako ba na sa love sa basketball, the way na gina-share niya sa mga bata. Nga na po akong nakuha siya na gina-share po ako sa ubang bata mo nang sakit sa ko namatay siya. Sa kalit nga pagkawala ni Bryant, nalusno kuno ang industriya sa basketball sa tibuok nasod. Pretong lusno nakahilak jud ko actually. Pagmata na ako sa buntag, gibalitaan niko sa akong mga batchmates si Maki Agton ug si iyang na namatay si Kobe. So, nalusno ko wala ko gana mo mulihok. Oo, nakahilak jud ko diretso no pagmata kay gisulti diretso sa kong asawa ana dayon pero since bata pa man gud mo nagid idol na nako siya. Parayon pa ang mga otoridad sa Los Angeles, California og NTSB o National Transportation Safety Board ingon man ang Federal Aviation Administration sa pag-imbestiga sa hinungdan sa pagkahagsa sa helicopter. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Real Soroche para sa One Mindanao.